Ila man ang kapital sa ako napundar diri sa akong farm. For today's video, mao na atong sumadahon para matubagsad ang mga pangutana sa uban. First na kong investment, mao ang pigiri. 8 meters ang katasoon sa akong pigiri og 2.5 ang gilapdon. Kay daghamang kahoy sa among balibot, kahoy na lang pud ang akong gihaligi ug manggagipang brace ani. Ug sa iyang bungbong haloblak, balik duha lang kapatong kay para sud gawas ang hangin. Kaniday nga setup is para ni siya sa anay. Kay ako man ning butangan og tangkal para dili sila makagawas-gawas o dili sila makalugluhag. Mao nga okay ra nga duha lang kapatong ang haloblak. Sa tanang materialis, apil na ang labor, nigasto ko og 50,000. Sa tulo ka na yun, nigasto ko og 27,000 kay medyo dagko-dagko na pagpalit nako og tag 9,000 ang usa. Okay, nakapalit naman ko ganayon, nagpalit na lang pud dayon og 5 ka sako nga feeds para tiningob sold sa kabuan. Sa usa ka sako ni kantidad og 2,060. Suma total 87,300. Wala pa nilabot sa complete gikan sa Cebu padong diri sa Bohol ug Bohol padong sa Cebu kay nagtrabaho pa man ko atong higayon ha. Dako-dako pero tagi-tagi ang gasto sa pagtrabaho sa akong pigiri. Dito nako nanibulto og gasto pagpalitan nako sa anayon ug sa mga feeds. Ug sunod nga investment mao ang fish pan. Bali wala ni sa akong plano, pero plano na ni daan sa akong papa. Ug nakaayon ko, mao nga amon ani gitrabaho. Primero ani nga kubkob is gamay lang nga bako. Mao nga murag apiki kay sa oras, unya ang oras tag 3,800. Sumoto nga decision me, among pailisan og dako, pero ang oras na sa bako 4,500. Wala pa na siya labot sa transportation nga 5,000. Sa pagbakhoan ni primero ng mga pispa nga dako, niabot ni siya og 17 ka oras. Pero duha ka bako ang gigamit ani kay gahi kayo, napuno kay sa bato. Dili uta ni siya ni kadakon kung naigo pa dayon ang tubod, pero kay giapas man namo ang tubod, mao nga nataas ang siya og mayo hangtod nga nakuha na og nanay tubig dayon. Og pila ka adlaw gipabako sa namo ang katong karaan ng mga pispan ug amo ni padak-an kay pabor kay sa tubig ug naamog ni siya sa ubos sa tabay. Mao nga gisiguro ni namo kay sigurado pod ang tubig kay natunong man ni siya sa tag-init nga panahon. Pero grasya sa Ginoo bisan unsa pa kainit dili gid mohubas sa among tabay diri. Mao nga gi-priority namo ang pag-ispan sa amo ang pispan. Og dili lang mao ni ang among gipatrabaho napagid sa babaw pispan gamay ug napagid dito sa atubangan sa among balay medyo katunga siya sa atong pimira na nga pispan. Ug mao nga ni higayuna ni-resign ako sa akong trabaho kay mo-focus na ko diri sa akong farm. Ari ko diri mamasin kay basin di ay pohon ug gihatag ni sa Ginoo. Mao na gid ni ang dugay nako ang gipangayo niya. Ang gidagmay nga negosyo nga makauban nako ang akong pamilya. Ug ikaw pa makabuot sa imong lihok ug sa imong oras kay wala na kay amo. Mao nga karon kung nagtrabaho pa ka, pangitaig paagi nga makatigom ka o makasugod ka bisag ginagmay nga negosyo kay dili sa tanang panahon makatrabaho ka kay kitang tanan maabot kita sa panahon nga motiguwang na ug dili na makaya sa tong lawas. Ang pagpanarbaho, balik ta sa tong topic, ang atong pispan nga ikaduha yung patrabaho ni siya, so sa 14 ka oras. So tag 4-5 gyapon ang oras ani, kadako-dako sa ni, ang bako nga gipadala diri. Ug lahi na sad ang bayad ani sa transportation. Ug ang kapital nato sa pagpalit sa atong simili sa tilapia is 3,500 ang ato napalit sa 10,000 ka buok. Kay tag 40 centavos matag usa ug baligon 5 nga pantat. Wala lang labot ang ilang fees kay gamay pa man ang ilang kaon ani. So sa pispan, ang nagasto nato 124,500. Pero dili na siya straight nga pagpatrabaho, niagi pa na og pila ka semana usa pa ni sunod ang pagpatrabaho sa usa ka pispan. Sunod ato nga investment mao ang poultry farm. Ang nagpanday ani ako lang, so wala kay ko gasto sa panday. Materialis lang o pila ra pud ka materialis kay naman may kinabasdaan nga kahoy nga among stock diri sa balay tungod atong pagbagyong audit daghan ang atong mga lubi mo nga among gipagabas ug among gi-stock ang mga kahoy diri sa among balay. Ang ako napalit ani nga materialis mao ang sin, ang sirin, lansang, wire, suga, potirer, pagkaunan ug usa ka sako nga feeds ug ang atong mga piso. Ang puhunan nako sa piso is 5,000 ka pin kay tag 35 ang usa nya 150 ka buok. Kamo na balag total diha. Ang gasto nato sa atong mini poultry farm nikabat og 12,130. Sa atong pingiri ug sa atong mini poultry farm pwede ra gyud nga moso sa atong gasto kung mogamit lang ta ug unsa na sa atong palibot sama sa kahoy ug mga kawayan. Ug mao na to ang tanatong gasto sa atong mini farm ug see you sa next video nato mga idol ug happy farming sa mga farmer nato diha.